Yes. Lamboy, Lamboy. Ah. Sa may maingon na tong food Kisa- packaging. Katong nag-trending karon ba? Packaging, kisang pabihana na yan. Ambot kinsa to ako kaila atong bayan na to. Ay, kato si Maria, usawa lagi. Oh, lagi mo lagi to. Mo to? Oh, Pati na usaw to, gikaon nila sa buwan ni bayan. wa man bayad ni. Pati makaigit-igit to kuno ni ba? Dapat na to, katong bayhana to. Ay, kwintas mo, may 400 kapin na po nagkatidad. Bibili ko tahan to na mo. Ang akot niya, mo to gikaon to, lechon, kinila o bune. Bune ba to? Buli. Ha? Ay, bami, binong bune. Ay! Aga to magod sila, god. Dapat di bayaran nila, god, ta? Yan lang, ipabot, magulpo na buang. Ay, yung kabuang bagod. Dawa, pas adi ka rin, madamay ko. I-apit ko sa kaso daw, kay katong tanan ng share. Mao to'y makwado niya. Ako makasuhan ko, di. Masikat ta, kay mamot ng tulpo. Ipapreso man daw to niya tong gabi mo dog mga kwando. Mga mimis iha daw. Ay, sus, Lamboy. bahala siya. Una-una, wala pa na ko nahipos ang bani si Presyuan. Sus! Eh, may mas okay na mag-uot sa Presyuan kay sao na lang, lumutan na. Pero akat lang ato niya. Dako, kwartahan ba to? Kwartahan? Patay manos, naibimili sa kabayan. Nabuwang. Gusto po kamastilan, bisag ako at manibimil, bungkig na to. Sus! Bisa pag mupahit ko itong packaging, dito kuno ay tulog ka o delivery. Hindi ba ito maabot niyo sa maasim sa langkani? Maabot na ito sa langkani, gusto mo panit gan. Sus! Ang itong behana to, nakuha na to, sa sobraan ka busog ba, di na mo bayad. Yan sa may ikaso ato kung madimanda to. Ha? Lamboy. Sa may kaso ato ato. siya? Kuhan kaning illegal busog laging. Laging busog. Ayaw siya. Nya katong ilang litson ba na di man daw sila ganahan to kay wa may daw lasa. Magdidi maganahan na pahak na magantiyan na ito na buwan. Pero sa may ipabot na ito pati ulohot doon. Para ganahan doon sila. Matay! Asa naman itong sa ito buni ba ito? Buni bami. O horot po ito. O itong chicken curry. Na horot. Tapos may igo pa yung sinuwa. Yung mga plato. Nya nya ingon po daw niya Lamboy kanang maghimo-himo daw siya mga video ba pakon daw nag-iskabitsi daw. Salamat. Na patay mahapa ka tag iskabitsi Lamboy. On kahimo sudan on siya. Ano man ang mga pobre. Ang siya may dato man siya pati bumili kabayan.